Musta na kaya to akong alaga nga si Lulong karon no? Kay tingpakaon na po nako karon ba? Taysa. Si Pipot man niyo? Induta sa kong tagay, bako kay akong pangpingwit, bay. Pipot. Asa day ka? Mamingwit. Mamingwit ka? Oh, Hala, bago lagi ikaw ka ng kuang bay. Taga bay. siyempre, bago man jud ko ba kay paldo man jud ko ba? Maayo ino na Pipot, pero diri ara pamingwit ha. Sige, mulakaw sa ko. Dili ko sure. Taro nga pamingwit ha kanang daghan. Daganon man jud na ako ba? Kaon yun! Dakuha na sa kuwang binuhay nga buhaya, oy! Ninduta dyan niya katay binuhay nga buhaya, oy! Kay maningaw kag pakaon, bay! Ha! Dako na kaayo! Ikaw gani Lolong, kaon og dagko ha, kay para mudako jud kag taman. Basta, akong ingon sa imo ha, bawal ka mo kaon og tao. Kanara mga karne akong ipanghatag mo kauna ha. Very good. Sige, mula ka sa ko ha. Masunurin jud kayo ka ba? Alisuda po na yung diriya, oy. Bagnot, mangkayo, bay. Diriya din nindot nga fishing spot dayo. Engon sila, dagano kayong isda diriya, bay. Dako nga sa pa, oy. I'm sure dako yung kayong mga isda diriya, bay. Pero, dili pa kaya ni konektado sa katong crocodile nga katong gikuan ni Lulong no, katong agusan. Dili siguro kalayo ra ni diri Importante kay makapingwit nako. Grabe, wala may isda bay, ganina ra man ko diri bay. Magduda man punta kaning sa paa bay, dako kayo nya wala isda. Kumusta na kaya to si Lulong no? Gigutom na siguro to ba? Kay ganina raman ko nilakaw. Pero ay kabala ka Lulong, pakanon lagi ti kaglami kay nga sudaan karon. Si Pipot man niyo? Nagunsa kaya ni siya diriya ba? Hala, nakalimot man di ko gingon siya ganin na ba nga nako binuhay nga krokodil diriya? Dili ni mga yun ni, alasin ko na baya, pingkaon na ni Lulong. Pipot! Uy, takloy, nagunsa di ka diriya? Kanang, wala kay kuha nga isda no? Wala pila na ko kauras diriya naglingkod ganina. Wa jud koy kuha. Ha? Unsa kaya akong iingon na ni Bay? Kanang Pipot, wala may isda diriya Pipot. But nimo, mangatik pa jud ka, aron lang jud nga imuha lang jud. Dili ba? Kanang wala man goy mamingwit diriya god kay wala joy isda. Alangan nga wala joy mamingwit diri atakloy. Kay wala man sila kita sa isda, kay naman sa ilalom. Gahay jud kay na siya gulo ba? Uli na lang Pipot kay kabalo ka. Delikado ba ng lugar ah? Jamming nimo. Kay ikaw ray mamingwit. Bahala ka, di ka maminaw Pipot. Pipot, tara na ba? Lakaw na ba? Di lagi ko, kay wa pa ko'y kuha. Dining naibog lang jud ka sa kong fishing rod, boy. Bahala ka dra, oy, di ka maminaw. Himuon jud kang pulutan ana. Pulutan. Ilig baka kuha ko, kay nana ko'y pulutan. Si Dayron, isda na po siguro ron ba nga mga dagko, no? Kini si Takloy, gatik-atik ra jud ko ba nga wala isda nya dagko di kito mga isda diri padulungay bay. Takloy, atik-atik ka ba? Mangadlok na pug ka ba? Ay pangadlok ti Takloy, naibog lang jud ko sa kuwang butang Takloy. Takloy, wa ba ako nadlok Takloy ha? Mama! Krokodil! Tanawa lagi, giingan ti ka. Gahay jud kay gulo. Walay pulutan ni noon si Lulong.